What's up mga atsyop? Welcome back sa akong channel. At doon na pud tay video karon kabahin sa Intro Maker. Kung unsaon nato pag-download nga libre, walay watermark, naka-unlock ang iyang mga VIP. Ug dili na nato ni dugay-dugayon pa. Tara na. Alright mga atsyop, open nato ng Intro Maker. So ingon ani ni mga atsyop, pag sa Google Play ta mag-download. Open nato ni. Makita nato na ani siya watermark. Mas atsyop man ginang walay watermark kung magbuhat ta og video. I-back sa nato ni. Kadtong mga wala pa naka-subscribe diha, palihog kog subscribe sa akong channel mga atsyop ug pakipindot na lang pud sa notification bell para updated ka sa akong umaabot nga mga video. Daghang salamat. I-open nato ning VIP. Tawang naibayad mga atsyop. So dili kita diri sa naibayad no. Dito kita sa libre, syempre. So pangitaan nato ning paagi nga maka-download ta og libre. So ato aning igawas sa mga atsyop. Tapos i-uninstall nato ning Intro Maker nga gi-download nato sa Google Play. Pag human i-open nato ning AC Market. Kaning AC Market mga atsyop, diri nato ni ma-download tong mga application nga mga walay bayad. Or katong mga crack application. Ug katong mga wala sa Google Play. Pwede na nato ma-download diri. Parehas na ni sila sa pag-download atong video nako sa KineMaster kung unsaon pag-download. Gibuhat lang ako ni nga video kay tungod gi-request ni Sir Algie. So salamat sa imong pag-comment. Ug kung naamoy gusto ipabuhat na video tutorial, i-comment lang ninyo kay ako anang paningkamutan nga mabuhatan. So ato lang i-install. Tapos i-open nato. I-allow lang nato. So ato ang tanawon karon. Naka-unlock na iyang mga VIP. I-open nato ning isa. Skip lang nato ang tutorial. Atsyop, wala na yung watermark. Na-unlock na po nato ang VIP. So ingon ana lang mga atsyop. Daghang salamat sa pagtanaw.